So kami ang tawag ining nangilad din mag-provide kag ebidensya. Imo ang i-contest ang tawag ining magkana nga mga libro. Pero problema, di ba? Doktoy man ka. Doktoy or pastoy man siguro, di ba? Pastoy or doktoy. Dapat, di ba? Kung doktoy ka na, credibility to contest that information. Pero anong wa magkagahimo ana? Anong wala mo gimong kahimo, di lang kay ikaw, apil ng mga tawag ining mga sulpot ng mga banggiita, mga doctor of philosophy, doctor of history. Nganong wa man mo ka contest ana nga information ng simbahan Katoliko dito kun Kristo. Nganong wa mo ka contest? Nganong diri mo sa social media nagsignak-ngak, nagsigi og yaw-yaw, nagsigi og tawag ng pasiatab nga mali na nakasulat sa standard reference. Nganong wa man jud mo ka correct, nganong wa man jud mo ka contest ana nga para mausab ng information ug matulid kung baka mang tinuod na para matulid ang information nga masayran sa gitawag tao. Nganong wala man mo kahimo nga mo contest na? Nganong wala mo naka-complain? Nganong wala mo gihimo nga position letter against dito sa gitawag publisher sa pag-contest anang information nga di tinuod na? So, nganong wala man? Ngano man kay kanang inyong pagsupak mugna lang na sa inyong damgo, mugna lang na sa napasmo ninyong panguna-huna. Ikatog na to, ikaligo na. Kainit ra na simong lawas.